May kaigsunan nining gutua at isgutan ang mga pagtulunan sa simbahan may tungod sa pagsangpit o pagsaulog sa mga santos. Kini si Brad Kalimutan sa Confraternity of the New Apologetics. Makiguban kaninyo sulod sa pipila ka gutlo. Una ito pong timayaon ang direktor sa Kampana, ang tingog sa Kamingawan, si Monsignor Elmar Bakahin, uban sa tanan nga mga kaparian o kamadrihan. Ingon man sa atong obispo, si Archbishop Jose Cabantan, o sa atong mga kauban sa Biblical Apostolate, o sa atong direktor Father Robert Paho, o yun mga sa makigsunan sa atong mga kauban sa Confraternity of the New Apologetics. Sa tanan nga nagsuporta, nakigtambayayong o kaninyo nga nakiguban kanamo, daghan kaayong salamat uban sa atong Ginoo. Now, kining pagsangpit sa mga santos makigsunan usan ni sa mga intriguing kayo nga mga practices sa atong simbahan na Katoliko. Sa katarungan nga dunay daghan mga pangutana kung ngano man ang Katoliko mosangpit man sa mga santos. Ang simbahan Katoliko nagtudlo og dunay gitawag to three states isip usa ka simbahan. Dunay gitawag nato nga the church militant or the Pilgrim Church o kana mao kita nga niya dinhi sa kalibutan. Nagpanaw kita, we are journeying to God in heaven. O makita nato nga mga panahon karong adlaw di na nimo balik makigsunan. Time flies. Kaisa lang moagi ang panahon. O kitang tanan sa dakit lamang mobiya nining maong kalibutan. Kay we are all travelers in this world. O kita isip usa ka simbahan munang concept sa synodality. We are journeying together, we are traveling together paingon sa atong Ginoong Kristo didto sa gingharian sa langit. Apan ang uban kanato sa dihang mamatay na sila, dili pigid perfect ang gitawag nga love sa Ginoo. Kung nasa Matthew 5 verse 48, nagtudlo kanato ang atong Ginoong Kristo pinaagi sa Ebanghelyo ni San Matthew nga be perfect for your Father in heaven is perfect. So muna nga dunay mga nangamatay nga naa sila sa state of purification. Naa sila sa kahimtang nga limpyuhan, pinaagi sa gitawag nito mga penalties nga angayan nilang bayaran sa dihang nakasala sila dinhi sa kalibutan ug doon na pay mga silot nga angayan nilang tagamtamon kay igsuonan ug kung mahingpit na sila ayha sila makasulod sa maong gingharian sa langit uban sa atong Ginoo. Mura namulong atong Ginoo nga nadya sa Matthew 5:26, makagawas ka lamang nining maong bilangguan kung kabayran mo ang pinaka tuldok slightest penalty makaigsuonan angayan bayaran. O kining kahimtang mo ning gitawag simbahan nga purgatorio. O kabahin gihapon sila. Ato gihapon sila maigsuon, ato gihapon silang kauban diha sa pagtuo sa gugma o sa grasya sa atong Ginoo. Ang ikatulo mo kining gitawag triumphant church. Mao ni nga mga tawo nga sa dihang nangamatay, nagmadaugon sila o naana sila sa gingharian sa langit. Mao kini atong mga santos makigsuonan. O ang atong simbahan nagtudlo kanato nga dunay gitawag nga immortality of the human soul. But pasabot nga inig kamatay sa usa ka tawo, ang iyang kalag makigsuonan wala natulog lamang nung makamata din kang murag kag nagdamgo. Ang simbahan pinasigad sa Biblia nagtudlo kanato nasa Luke chapter 12 verse 4 to 5 nga niingon ang atong Ginoong Kristo matud pa niya nga ayaw kabalaka, ayaw kahadluki ang makapatay sa lawas apan dili makalaglag sa imong kalag. Sa to pa inig kamatay sa lawas sa tao, ang iyang kalag makigsuonan buhi kini. Ug sa Revelation chapter 6 verse 9, nakita dito ang mga espiritu nga nagampo sa atong Ginoo, mga espiritu sa mga tao nga nangamartir, ipamputlan og ulo sa dihang buhi pa sila. Mao na nga kini mga espiritu makaigsuonan nga mga matarong o dili angayan ni impyerno, muna ang uban kanila ana sa purgatorio o ang uban kanila anaa diha sa gingharian sa langit. And remember, kini sila makaigsuonan usa uban kanato diha sa atong pagtuo sa usa lamang ka simbahan nga nagatuo sa Santissima Trinidad, nagatuo sa atong Ginoong Kristo
Naiusa usab sila kanato diha sa gugma o sa grasya ang tanan nga ato sa langit o ang tanan nga naa diha sa purgatorio. Mo dunay gitawag nato makigsunan na communion of saints, but sabot nga pwede kitang mag-inampuay. Pwede kayo nga ang mga santos moampo kanato dinhi sa ingharian sa langit. Pwede po nga itong hangyoon ang usa ka santos nga tabangan ang atong minahal sa kinabuhi inas purgatorio o pwede usab kayo nga kita ang mga buhi maka-offer o mga sacrifices makigsunan para sa mga naa sa kalag sa purgatorio. So kini ang hinungdan nga nung doon natin gitawag nga communion of saints tungod kini kita nato mismo diha sa balaan kasulatan. Nagtundo ang Biblia makigsunan nga ang mga anaa sa gingharian sa langit, ang anaa sa gingharian sa langit, nag-ampo usab sila kanato nga mga buhi. Nasa gipadayag 5:8 sa mayang balita Biblia, klaro kay ang pag-ingon nga ang atong mga pag-ampo, ang pag-ampo sa katawhan sa Dios gidala niadto mga pangulo nga naa sa harian sa langit, gitawag sila mga elders o ila kining gidala ngadto sa presensya sa atong Ginoo. Si Saint Raphael, Archangel, giingnan niya si Tobet ug Sara, ako mo'y nagdala sa inyong mga pag-ampo ngadto sa presensya sa Dios. Tobit 12, 12 pa yun sa 14. Nini tungura makita natong pigsunan nga ang atong mga igsuon nga tuwa na sa harian sa langit. Wala sila nakahikalimot kanato nga mga buhi. Nagtabang, naghangyo sila sa atong Ginoo nga ang atong mga pag-ampo, ang atong mga hangyo din sa kalibutan madala unta sa harian sa langit. Dili kini contest na ating pasabot pagayo. Wala nakig-contest ang mga santos sa atong Ginoo nga atong Ginoo ampo samahan, ang mga santos pud ampo samahan contest, no? Dili ngunana. But all the prayers of the saints, all the prayers of the people on earth are in one with the offering of Christ to the Father. Gihiusa kini ngadto sa atong Ginoong Kristo makigsunan as the prime mediator between God and humanity. Ato tanaw ng example ni Job, iyang mga higala si Bildad, Sopar o Elipas. Ampo sila. Direct to God sila makigsunan. Apan unsa may giingon sa atong Ginoo. Iningon ang atong Ginoo, adtua si Job o si Job mo ipaampo nganhi kanako alang kaninyo. So makita nato nga ni direct to God unta, no? Ni direct to God unta ang tulo ka tawo. Apan gipahimangnuan sila sa Ginoo nga adtuon si Job o sa kabuutan o sa kasantos nga tawo aron mo'y moampo alang kanila makigsunan. Muna nga ang pamagi mungod sa Katoliko, yes, we believe we are son and daughters of God. Mga anak kita sa Dios. But kanunay kita nga magpaubos nga kita dili gid angayan, dili worthy, dili takos nga muduol ngadto sa atong Ginoong Kristo. Nga atong mga pag-ampo ingon daw sa ubos kayo and very lowly magigsunan. Usahay ang atong mga pag-ampo, dili pa gid insakto nga pag-ampo. Labi na gyud ko ang atong konsepto sa Dios lahi kun unsa gid siya ug usahay ang mga interest sa atong mga pag-ampo, no, ni St. James is para lamang sa kaugalingon. Now nini tungura we are praying in a wrong way, no, we are praying in a wrong way, and because of this makigsuonan, no, because of this nanginahanglan kita sa tabang sa atong mga santos. St. Thomas Aquinas nagtudlo nga dunay mga prayers nga bisan din nato i-pray, no? Dunay mga butang. Bisan din nato i-pray, ihatag kini sa Ginoo. Apan dunaw sa mga butang nga ihatag lamang sa Ginoo kun kini atong pangayoon. Apan dunay mga butang nga ihatag lamang sa Ginoo kun ato kini pangayoon pinaagi sa mga santos. Now kita wala kita kabalo asa ani nga mga butang nga kung atong pangayoon ihatag diretso sa Ginoo ug asa nga mga butang nga iyang ihatag lamang kung moagi kita, duhangyo kita mga santos. Therefore mas maayo nga mosangpit kita sa mga santos, magpatabang kita sa atong mga pag-ampo. In this way we are humbling ourselves. Na dili ta worthy, no, atong gila, atong kaugalingon. We are nothing before the Lord. Walang-wala ta sa iya makigsuonan. Puno kayo sa lain-lain ng mga butang atong unahon o kasing-kasing. Na matigdan ba nato inig-ampo nato nga ang atong unahon ga lakaw-lakaw, galayaw-layaw kini bisang asa.
We are not focusing our prayers. Ug ang simbahan nagtudlo nga the moment sa panahon nga atong attention sa prayer mawala na ang ato sab nga prayer ni stop na yung nana makigsunan. Nihunong na ang atong prayer anang tungura. Apan kung mahibalik na ang atong gitawag nga panghunahuna no atong attention sa prayer, nibalik na usab ang atong prayer. Na kung tanaw na to example magampo ka magrosaryo or any prayer imong gihimuon, usually ang atong hunahuna naglakaw-lakaw. Muna nga nanginahanglan kita sa panabang sa mga santos nga matabangan kita niini. It's a synergy of prayer and merit makigsunan. Imagine kung thousands, hundreds of saints ang mo pray, muhangyo nganha samahan alang kanimo. Di ba mas strong makigsunan ng appeal sa atong prayer? Kaya atong prayer, ang the word prayer comes from the word precor, meaning pagpaubos, paghangyo, mura kag pagpakilimos atubangan sa Ginoo. And then when we pray, it's very difficult, no? It's very difficult to arrive ana ang condition. So kay abton makigsunan ang kahimtang anaagyud ka sa tiunay nga pagpaubos. Kay human as we are, isip mga tao, ang atong kaugalingon dili malikayan nga nakapagid kita sa garbo o ang atong mga interest napagid sa mga butang sa kalibutan. Mga daghan nga mga tao nga magampo unya pagdili mag-grant ang prayer ang may tabo magmahay sa Ginoo mo palayo sa simbahan. Now nining tungura makigsuan makita nato nga ubos gid kayo ang atong mga pamaagi. Magpaubos kita kung musangpit kita sa mga santos, nangayo kita o panabang kanila. Tungod kay sila midaog na. Matawag na to nga nasulayan na ang ilang faithfulness sa atong Ginoo. Say for example, ang atong Filipino saint, si San Lorenzo Ruiz. Ato i-try og compare ang atong sacrifices, atong faith kang San Lorenzo Ruiz atubangan sa Ginoo. Si San Lorenzo Ruiz makigsunan pag-abot niya dito sa Japan, ang nahitabo mao nga dunay mga pagpanglutos. Dili welcome ang Christianity dito sa Japan. Muna nga gi-persecute sila, no? San Lorenzo Ruiz nga isang gi-persecute sila o sa pag-persecute kanila, gi-ingnan siya nga kung imong i-deny ang atong Ginoo, if you deny Jesus Christ, if you deny your Christian faith, ipapauli siya sa Japan nga walay harm, walay bisan kusi siguro may matagamtaman. Apan niyon si San Lorenzo Ruiz nga dili niya kaya i-deny kini. Munang he was tortured, isamad-samaran iyang lawas, paimnon siya tubig unya tamakan ang iyang tiyan, usahay mo gawas ang tubig sa iyang baba, sa iyang ilong ug sa iyang dulunggan, unya hantod nga sagol na dugo niini. Unya gibitay si San Lorenzo Ruiz tinuwad. Gisamaran pagyud iyang adtang, gisulod kini diya sa bangag, nadto sa bangag mga kaigsunan sa yuta, kay tinuwad man, doon na pagyud patay nga hayop gibutang. Pero sa may ni San Lorenzo Ruiz, bisan mamatay ko sa makalibo kadaghan, dili ginako sa likway ang akong pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Now, kini makaigsuunan, before the eyes of the Lord, this is a very pleasing martyrdom ang nahitabo sa usa ka Pilipinong santos. Now, kung ikumpara sa ato mga pag-ampo, labi na niadto usahay magmahay-mahay na dayon kan dili matubag ang mga pag-ampo. Muundang na rin pag-serve panahon sa mga difficulties. Murag mo palayo na dayon sa simbahan tungod lang kay ang mga aspirations wala na achieve. Kung ikumpara na to kan San Lorenzo Ruiz, layo ra kaayo makigsunan. So we cannot say that our prayer is so pleasing before the Lord. In our own level, siguro, no? Kaya na ako, grabe na ikaw maampo. Millions na ang akong mga nalitok ng mga prayers. Sa ato man na siya nga level. But look at the life, the saints, i-compare sa atong pagka-Kristyanos, sa atong pagka-Katoliko. Layo ra kita makigsunan. Kang San Pedro Kalungsod, nga sa dihang pati ng taang pare, iyang gibabag, iyang kaugalingon, o ang iyang lawas,
mo iyang gitugyan para dito mo taop ang bangkaw para nga masalbar ang pari. Isud kini nga mga butang. Natan hibalan nga pagbuto-buto dagan siya una no. Kaya naman sila sa usa ka non-Christian nga area. Pagbuto-buto daw abi niya wala na siya nag-target una kay siya midagan. Isip usa ka misyonero. Dili kita maka pangandak matud pa San Pablo. Sa katarungan nga wala ta kabaloon sa ugma basin og mudagan ta. Basin og dunay mga tentasyon sa salapi og atong mabiyaan ang atong pagtuo. That's why we have to humble down o muadto ta sa mga santos, magpaubos sa atong kagalingon o atong hangyon sila nga motabang nganhi kanato makigsuonan. Kaya ang mga santos no, ayon si James, ang pag-ampo sa mga matarong nga tao dunggon sa Ginoo. Mga matarong nga mga tao bot pasabot nga na-prove na ang ilang katarong diya panahon makigsuonan sa pag-atubang nila sa gitawag nato nga kamatayon. Kini importante kay tanan. Ang next natong hisgutan mao kining gitawag nato nga pag-celebrate sa usa ka santos ano na may kapistahan. Una to'y pasabot nga solemne ang kapistahan sa usa ka santos. Dili kini intensyon no, dili intensyon simbahan nga panahon sa kapistahan dunay mga sugal himuon, dunay mga inom himuon, dunay mga pageant himuon na sometimes offensive na sa tong pagtuong Katoliko. Dili kana ang puyo simbahan. Ang tinuray mao nga sa dihang mamatay ang usa ka santos makigsuonan. The moment nga mamatay ang usa ka santos, mao pud ni ang ilang birthday didto sa gingharian sa langit. Like Saint Stephen. Sa dihang si Saint Stephen makigsuonan, gibato siya, dying na siya. Nakita niya ang Ginoo. Ug niyon siya nga dawata ang akong espiritu. Makita nato nga sa ding hapit na siya matay, mosulod na siya sa gingharian sa langit. Sa Revelation chapter 2 verse 10, gigamit ang term Estipano. Bot pasabot nga sa pagsulod na sa usa ka tawo ngadto sa gingharian sa langit, he is crowned the crown of life. It is a form of celebration ang mahitabo ining sulod sa usa ka matarong or santos nga tawo dito sa gingharian sa langit. Gini-compare ni sa atong Ginoong Kristo sa Luke chapter 15 sa iyang parable sa usa ka dako nga nawala, sa iyang parable sa usa ka karniro nga nawala makigsuonan. There was a great celebration sa diha nakaplagan kini. I-compare usab niya kini sa usa ka prodigal son nga nilakaw. We are all the prodigal children of God. Nipalayo kita sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Ug the moment nga makibalik kita kasabakan sa ato Ginoo didto sa gingharian sa langit, usa day kini kadako kay nga celebration. Kung magrepent lang ang usa ka tawo diri sa kalibutan, imagine kung magrepent lang siya, doon na celebration dito sa gingharian sa langit. How much more kung inisulod na sa usa ka tawo sa gingharian sa langit? There is a great celebration makigsunan nga mahitabo dito sa gingharian sa langit. It's a banquet with God ang mahitabo. The same sa mahitabo kani magsuon kung namatay kang usa ka balaan, kung mamatay kang usa ka santos, mao pud ni ang mahitabo. Pagsulod nimo sa gingharian sa langit, there's a great celebration. Dako kini nga kalipay sa gingharian sa langit. And since we are in communion with the saints in heaven, usa lamang kita ang katawhan sa Dios diri sa kalibutan, muduyog usab sa kalipay nga gibati dito sa gingharian sa langit. So kung doon ay celebration dito sa langit, pagsulod sa usa ka santos, on the day nga namatay siya, doon na po celebration diri sa kalibutan kay suonan, kay miduyog man kita nining maong kalipay. Kini ang hinungdan nganong doon ay gitawag na to nga kapistahan sa mga santos. Ug ang kinabuhi sa usa ka santos mga kaigsoon is not only the life of the saint, but it is also the life of Jesus and the saint. Kinabuhi kini sa santos uban sa Ginoo tungod kay ang nagporma ngano na usa ka santos ang usa ka tawo. Ang nagporma kaniya mao mismo ang atong Ginoo. Muna ang celebration sa misa makigsunan diha gihitabo no.
sa santos nga misa uban niya na ang pagsaulog sa mga santos. According pa sa mga accounts sa mga mystics o sa panudot sa atong simbahan, the saints in heaven and angels mag-surround diha panahon sa santos nga misa. Muna pagsaulog nato sa usa ka santos, we are not celebrating the saint only, but we are celebrating how good God is in creating, forming, helping a person to become a saint. Mandiha ang kasaulugan sa santos nga misa makigsuonan sa usa ka santos. And during the early Christian time, human sa misa, doon na siya banquet. Doon ay salo-salo. Doon ay kaon. That is for all. Doon na ilang gina-practice. O gini nabuhi siya panahon diha santos nga misa. Nga human ang pagsaulog sa usa ka santos diha santos nga misa, doon na day pagkaon nga ipanghatag diha sa mga balay libre, walay bayad. Ang uban doon na pay bring house nga madala. But dili pud angayan og insakto nga sa dihang nakas imong balay magsaulog, dili ka na motambong sa misa. You miss the point, ha? Ato na ipaklaro. You miss the point of celebrating the festival of a saint. Kung diha kasi yung balay, busy kay ka, atiman din atiman dito, limpyo tanan mga pagkaon, then wala ka nakatambong sa misa. Tungod kay ang pagsaulog nato diha sa atong panimalay, sa mga pagkaon, sa bangkite, sa salo-salo, result siya sa atong participation sa celebration sa Santos nga nahitabo diha sa Santos nga misa. So una unta atiman no, okay man na no, magready ta sa atong mga preparations, but do not miss no to attend the mass. Kaya na diha ang pagtan-aw nato pag-usisa nganong nahimo siyang patron sa atong parokya. Ug siya atong gahangyoon kini nga santos atong gasangpiton nga montay mutabang kanato makigsunan sa panahon nga kita dunay mga kalisdanan, sa panahon nga dunay tay mga problema, kining santos nga nasa parokya, the best nga siya atong sangpiton, siya atong hangyoon nga motabang alang kanato. Kana ang importante makigsuonan. O kini ang rason ngano ang Katoliko ga celebrate kita og mga santos. Naningon nga we are all saints naman. Yes, we are all saints, no? Even the early Christians, ang tanan nga mga buhi lugar gitawag na nila nga mga Christians. Gitawag na nila nga mga saints. All Christians were called saints. Pero na may nilaps, no? Na may mga nahimo na unta sila nga mga Kristiyanos na bunyaga na apan ang nahitabo makigsuonan nakasala sila balik nibiya sa pagtuo, gisalikway ang ilang pagtuo. Therefore, sa pagdevelop na sa panahon, dili ta makasiguro nga kuning usa ka buhi dili siya mahimong Judas Iscariote along the way. So muna nga kining mga buhi lugar nga mga mataro, they are saints but not declared. O kining word nga saint ato na siyang gi-prefer karon nga mo itawag sa mga tao nga na-prove jud ang ilang pagkabalaan diha panahon hangtod sa ilang kamatayon. Muna nga ang atong mga listahan sa mga santos or canon of saints, no? Kini sila ang atong gitawag nga mga santos. But it doesn't mean nga dili naka santos. So kung buotan kay ka, sagrado imong kinabuhi, you are also a saint. But ang declaration sa simbahan, gi-reserve lamang alang niya itong mga tao na sa ilang kamatayon o kinabuhi na proibahan yun ang katalagsaon, heroism of faith, labi na yun ang martyrdom makigsunan, isip pag kinabuhi nga santo sa atong simbahan nga Katoliko. Now, ang sunod na to nga segment nga hisgutan, mao kining pangutana nga idolatry ba ang gihimo sa Katoliko? Nagsimba ba kita sa mga santos? Kining word nga worship, ato ni paklaro makigsunan nga gikan kini sa pulong worshiping. Usa ka old English nga term nga nagpasabot og worthy or worth, honor, respect, or dignity. Now, kung doon isa ka valuable nga butang, gatagaan ba ni mag-worth? Ang usa ka tawo tagaan ni mag-worth, ang Ginoo usab tagaan ni mag-worth. You honor God and you honor also men. Nagrespeto ka sa Dios. Ug respeto man sad ta sa atong isa ka tawo. Ang Dios doon na siya taas kay nga dignidad makigsuonan. Ug ang tawo usab doon na puy dignidad. Samot na nini ang mga santos. So ang word nga worship karon, kung tagbo ta sa word nga worship, ang mabutang dito sa atong nahuna mao nga Diyos atong gi-worship, a form of adoration.
But sa tinuray, doon ay lain-lain nga level of worship, like love. You love God and you love your neighbor. You worship God and you worship your neighbor in a lesser form. No, tayo na ipasabot in a lesser form, in a lesser degree. Absolute degree ang atong worship kung kana ang Dios ang atong gisimba. Kaya paghatag naman og word, worth ang pulong worship. Pero kung santos ang atong gisimba, it's a lesser form of worship. Muna dunay designation of term nga gihimo sa atong simbahan. Kung worship ta sa Dios, sa triune God, gitawag siya latria or adoration. It is an absolute form nga Dios gid siya. I-acknowledge nimo nga imong gisimba Dios, wala lain. Pero kung si Mama Mary ang atong i-worship, i-honor, ato siyang ihatagan og dignidad, it is called hyperdulia or special veneration. Kana makigsunan ngano special man. Tungod kay ang naghimo kang Mama Mary, mao si Jesus Christ. Siya naghimo sa iyang kaugalingon nga inahan. Ug kung nato ang Biblia, kanang nasa Luke 1 verse 8, sa King James Version, giingon, blessed are you among women. Kanang word nga blessed is a form of veneration. So si Archangel Gabriel, nag-venerate kang Mary. It's a super veneration tungod kay sa Mary ang pinakasuod sa Santissima Trinidad. Gihimo siyang inahan sa anak sa Dios mga kaigsuonan. Kana ang atong makita ang kamatuoran diha sa balaan ng kasulatan. Anak usab si Mary sa Dios tungod sa iyang pagtuo. John chapter 1 verse 12. Strong kanya nga pagtuo, wala siya nagduha-duha sa statement sa Ginoo nga gipadala pinaagi ni Archangel Gabriel. Ningon siya, matuman unta nganhi kanako ang gipamulong. Nang gitawag usab siya nga spouse of the Holy Spirit. Nakabantay ta unsa ingon ni Mama Mary? I am the handmaid of the Lord. Sa mga Hudyo, pag mahimo na gani no, mo agree na, mo consent ng babae nga mahimo siyang wife, she becomes the handmaid of the husband. Kung napaingon ni Mama Mary, I am the handmaid of the Lord, nahimo siyang spouse of the Holy Spirit. Kung siya ang pinakasuod sa Santissima Trinidad. Nining tungra ang atong paghatag sa pasidungog, gitawag siya og super veneration or usa makigsunan ka hyperdulia or special veneration atong pagpasidungog kang Santa Maria. She is unique. Out of billions of women, siya ang napili sa Ginoo nga himuon siya makigsunan nga inahan sa atong manunubos. O ang next kang Mary, Saint Joseph, protodulia, meaning first of all the saints nga imong i-venerate, unahon yun Saint Joseph. Kay si Jesus Christ, gusto po niya nga iya lugar ng Papa, mao sa Saint Joseph. Mo'y mabarog kaniya isip amahan diri sa kalibutan makaigsunan. That is Saint Joseph, a very good and holy person. Munang angayan unindot pod nga i-honor sa Saint Joseph, kung atong siba nagtudlo nga kini protodulia. Then ang mga saints and angels makigsunan, gitawag lang kini og dulia or simple veneration. Worship gyapon, worship from the word worth, paghatag kanila worth, paghatag ng dignity, paghatag nila og honor in a lesser degree. But sa Dios, of course, kung i-honor nimo Ginoo, it is always an absolute degree o mao kini ang gitawag to nga adoration o veneration sa mga santos. Tanaw to ang Biblia sa Genesis chapter 37, 7 to 9, giyon diri no ni Joseph katong anak ni Jacob. Matod pa niya dinhi. Then he dreamed another dream and told it to his brothers and said, behold, I have dreamed another dream. And behold, the sun, the moon, and 11 stars were worshiping Shakak me. Ang gigamit nga term is Shakak. Usa ka term nga worship. Pero kini nga worship is not absolute worship. It is a worship in a lesser form or paghatag og adoration sa Dios man o kini paghatag og veneration kay siya usa man ka tawo man kaigsuonan. Ang gigamit ni Joseph diha sa Biblia. O nahitabo kini sa dihang nahimo siyang usa sa mga leader sinaligan sa Ehipto nga iyang mga igsuon ni bow down kaniya nakaigsuonan. Natuman ang iyang damgo. Sa Genesis 49, 2-7,
Kini, anindot ni magigsunan ng versikulo. Giingon, Moses went out to meet his father-in-law and worship, saukak ang igamit, him and kiss him. Unsay gihimo ni Moses? Iyang gi-worship ang iyang father-in-law. But this form of worship is not a worship to God. It is a simple form of respect. Makigsunan, pagrespeto, paghatag honor, dignity, nga ang level lesser in form, dili siya sa mga paghatag og dignity, honor, or worship sa Dios. It's a simple form of respect ang gihatag ni Moses. Now, lain pa makigsunan. Din sa Daniel chapter 2 verse 46. Kinino makita gini sa lain mga translations. Ang igamit nga term is seged, another form of worship or honor. Unsa may giyon sa Daniel chapter 2 verse 46. Then King Nebuchadnezzar fell on his face, worship Daniel, yang gi-worship si Daniel, ang term igamit seged, and commanded that a grain offering and incense be offered to him. Makita na to nga ang hari si Nebuchadnezzar, yang gi-worship si Daniel. Apan ang sumpay nindot kay nakaila siya nga unique ang Dios ni Daniel, but pasabot na klaro sa iya nga si Daniel dili Dios makigsunan. Klaro sa iya nga dili Dios si Daniel. Apan ang iya pag-worship kang Daniel usa ka form of honor and dignity, isip usa ka buutan, matarong or santos nga tao. Dili Dios si Daniel. Lahi siya sa Dios, apan you-worship siya in a lesser form. Mo po di ang prinsipyo sa itong pag-worship, pag-honor, pag-venerate sa mga santos in a lesser form, not equal to God. O si Jesus Christ mismo, no, namulong ni John 12:26 sa may gingon. If anyone serves me, my Father will do him honor. Sa ingon, my Father will do him honor. What pasabot nga Dios na dili makigsuonan. Muna ang mga santos, we are also honoring the saints. We are venerating the saints because sila nag-serve sa Diyos Amahan. O kini itudlo sa Biblia, nag-serve sa Diyos Amahan will be honored. Pasidunggan sila. Will be venerated. Tagaan sila high dignity compared lugar sa ordinaryo lamang manimbahay or ordinaryo ng mga tao. O doon ay namutana nga ngano man nga si Cornelius, no? Yamang gibadlong lagi ni Pedro, si Cornelio. Kanya ato naman si Pedro, no? Yang giatubang si Cornelio kay mga sinugo lugar ni Cornelio ni abot man so ni meet up si Pedro kang Cornelio. Unya kan kay Acts 10:25, gi-worship man ni Cornelio si Pedro. Unya si Pedro ngayo ko i-worship, I am not God. Ana si Pedro makigsunan. Ug lain nga opposition kining naa dinhi sa Revelation 19 verse 10 nga si John the Apostle, i-worship po niya ang angel, nagibadlong man lagi siya. Ingon kay pwede ra, nga nang gibadlong man siya magigsunan. Na kung ano to ang term nga gigamit, no? Atong term nga gigamit, nga word diha sa Acts of the Apostles 10:25, sa diyang gi-worship ni Cornelius si Pedro, ug sa Revelation 19 verse 10, sa diyang gi-worship ni Apostle John ang anghel, ang gigamit nga term proskeneo. No, kining word nga proskeneo kigsuonan sa main lugar sa mga author sa Bible nga time. Atong bantayan pag-ayo. Kay sa dihang mingon si Jesus Christ, Matthew 4 verse 10. Jesus said to him, "Away with you, Satan, for it is written, worship the Lord your God and serve him only." Sa ingon, worship the Lord your God. Gingnan ni Jesus Christ si Satan, worship the Lord your God. Kanang word nga worship diha makigsunan, ang gigamit proskeneo. The same siya nga word nga gigamit sa Acts 10:25 o Revelation 9:10 verse 10. Buti pasabot, adto ding tungura nga gi-worship ni Cornelio si Pedro. Ang iyang thinking, God na si Pedro. Mo na nga gibadlong siya ni Pedro. According to St. Augustine,
tungod po sa kahayag sa anghel, si John the Apostle, nagunaw na siya nga, Diyos na ang iyang giatubang, muna iyang gi-adore, gisimba isip sa ka Diyos, o kini ang hinungdan, ngano nga, gibadlong sa anghel, si Juan ang Apostoles. Pero kung i-honor nimo ang anghel, i-honor na ito makikison ng mga saints, not in the same level sa itong pag-honor sa Ginoo, wala siya problema. It is very biblical kasi makadaghan nga panahon ang mga santos matarong buutan ng mga tao di pasudunggan usab diha sa balaan na kasulatan. Now kining gitawag to magkaigsunan nga pagkasantos. Kitang tanan gitawag sa pagkasantos. According to Father Jordan Oman, we are all called to become a saint. This is a universal call of God. Yang tanan ng mga tao mahimong santos. Now karon unsa may process, no? Unsa may process para nga mahimong usa ka santos? Basin dunay interesado diha, no? Kay sa Luzon, doon na may santos si San Lorenzo Ruiz, sa Visayas na napoy santos sa San Pedro Calungsod. Now, panalitan sa imong silingan sa inyong community or sa inyong organization, dunay usa diha nga talagsaon kay siya o pagkakatoliko. Unang gitawag og heroic faith. Ang iyang lugar pagtuo, pag-practice isip sa Katoliko, exemplar yun. Di basta-basta yung nana. Ang iyang kauban ani dapat sa community or di ba kahasilingan kauban sa kapilya or parokya, muhimo og sulat narrative sa iyang kinabuhi. Una ipadala kini sa atong obispo. Unya siyempre ang obispo padala po ng mga experts para pag-uting kay, no, unsa bigid ka tinuod ang gitaho nga katalagsaon nga pagkakatoliko or pagka-Kristiyanos ani mong usa ka tawo. Kung makita nga nagibasihanan, no, ang tawag lugar ni nga term probable cause, then isubmit kini dito sa Rome, dito sa Congregation for the Causes of Saints. Unya uban sa authorization sa Pope o recommendation lugar sa obispo, magpadala pod ang Rome og another experts dinhi sa atong lugar. Unya investigate og utro ang kinabuhi makigsuonan. Kung makita gani nga heroic yun, no, ang iyang pagtuo, talagsaon yun, pwede siyang madeklarar as venerable. Muna natay venerable karon atong nahibalan si Venerable Mother Ignacia del Espiritu Santo. Venerable. Pero ang venerable, wala pa na siya day nga pwede na siya sa ulugan o piyesta. Wala pa'y office of prayer nga ipahigayon alang kaniya. Then after ani mag-isunan, kinahanglan dayon ang usa ka miracle. No? Anong kinahanglan namin sa ka miracle? Kaya kung tanaw ang Biblia, si Elisha diha sa Bible, sa dihang patay na si Elisha, naka-perform gyapon og miracle. Muna nga ang simbahan, mga milagro, ang community, mga milagro or anybody, unsa man nga miracle? Panalitan, gihilantan, nangay kag panabang sa mga tao nga buutan, balaan. Naulian ka, miracle na ba? Dili pa kay ang hilanat, simple nga hilanat. Maulian man siya paracetamol or mahanginan lang ka, pwede man siya maulian or subawan lang mula bayra. Ang miracle ka ng balibaran na sa doktor nga sakit, balibaran na sa scientist, para sa ila zero na, wala sila pwede mahimo. O kung kana makigsunan doon ay miracle mahitabo, mga balibaran na sa mga doctors, then that miracle will be acknowledged, validated, nga pwede siya nga may mga ground for beatification. Muna doon na yung dahil beatification makikisunan sa o sa ka tao nga buutan. Blessed dahil ang tawag. Then another miracle na sab, no? Another miracle nga ma-perform gihapon pinagi sa paghangyo sa intercession sa maong sa kasantos. Then ahead din siya ma-appeal sa gitawag the canon of saints. Muna gitawag og canonization. Nga dako kini nga celebration makigsuunan ang pag-canonize sa usa ka saints. Nakita to tanan mga santos di ay mga milagroso kini, no? Walay mga santos makigsuunan nga matawag to wala naka-perform day og miracle. Muna importante kini nga kita mo sangpit muhangyo kanila.
Na kung usa ka martir, so far, isa lang ka miracle ang kinahanglanon, like St. Teresa Ruiz. Tungod kay, being a martyr is already a miracle. Dili basta-basta. Isa ka miracle, canonization of saints dayon. Pero wala nagpasabot nga kung dili ka ma-declare, murag angayan na ka magmahay-mahay. Dili nga na, tungod kay, bisan dili ka ma-declare makigsunan, still, you can be a saint in your own. And dito sa gingharian sa langit, you are celebrated with God and all the creations dito sa gingharian sa langit makigsunan. So dili ka ngayon maguol, dili ka ngayon masadden kung dili ka madeklarar nga usa ka santos. It is secondary. The primary is a life in union with God, ang kinabuhi uban sa Ginoo. Nga matag detalye no mo ni Saint Faustina. Matag detalye sa imong kasing-kasing matag segundo anabang Ginoo sa imong kasing-kasing. Kining gitawag og mga mystical saints like Saint Faustina. Dili diretso usahay ang ilang process. Tungod kay kinahanglan pa sa ila una mga psychological record kung psychologically dili ba sila insane, sound ba ang ilang mind makigsuunan. Like St. Pio gitan-aw yang samad kung ang samad nga iyang na-experience dili ba tinuyo o dili ba caused by chemicals or sakit buon sa bakaha. Tanawon kini pagayo. Tanawon pud wala ba si involvement sa mga cultic activities, no? Yung mga visions, yung mga extraordinary nga mga experiences. Tanawon kung wala ba mga cultic activities nga involved kay base mo ni influence basig demonic influence ni o yung lolo-lola baka uban pa. Now, after a very long process, kung makita nga limpyo kining tanan, ug ang iya lugar mga experience, extraordinary experience or supernatural experience sa Ginoo nga nga perform, labi na kung buhi pa siya isip sa ka mystical person, kung wala na ilang rason except nga kinigikan sa Ginoo, then kana makita na itong worthy of belief. Ang Katoliko usas tan-awon kigsunan no, like Father Valnes gutan ni. Tan-awon pud ang obedience sa usa ka mystical person. Example, ay usa ka visionary. Obedient ba siya sa simbahan? Like usa ka santos, I think Saint Estrito nga nasa poste sa haligi, while in vision siya, nangabot ang mga obispo, gipakanaw siya. Nanaw siya. He was so obedient in the church. Na kung dili gani obedient na kigsuunan, ang usa ka tawo nga visionary, usa ka tawo nga milagroso, dili obedient sa simbahan, kana usa na ka indicator nga dili nagikan sa atong Ginoo. Wala ta kabalo-asa nagikan, dili ta mo condemn, dili ta mo judge, basta ang dako kay nga puruhan niya na dili kana gikan sa Ginoo. Usa sa makaigsunan sa atong maisgutan kining Our Lady of Mediatrix diha sa Lipa, Batangas. You can devote to Our Lady of Mediatrix in your own level. Walay problema ni kay this is one of the titles of Mary. Isip usa ka babay nga nagtabang kanato maduol sa iyang anak ang atong mananubos. But ang extraordinary nga giklaim kung mag-roll out na gani ang simbahan nga kini dili worthy of belief, labi na gid ko mga exorcist ang mo-warning. Ako muhangyo nga ato gining tahuron pag-ayo. Tungod kay ma-exorcist sila ang dunay duol kayo nga encounter sa mga demonyo nga ilan ang hitagbuan makigsunan diha sa ilang pakigbugno sa panahon nga dunay mga tao nga ilang tabangan nga maulian gikan sa bisan unsang klase sa demonic disturbances. And the demon can appear like Mary. And the demon can deceive us all. Yung nana ang mahitabo. Now, pag-verify sa simbahan, kung wala tayo obedience sa simbahan, usa ka naka-indicator, our experience is not coming from God. Kung ang doctrine nga gitudlo sa usa ka visionary is not coming from the church, it is contrary to the church. Nasa mga experiences, nasa mga visions, ang mensahe, dili pagtulod ng simbahan Katoliko. Indicator ka na nga dili ka na gikan sa atong Ginoo makigsuonan. Manayon si Saint Augustine, do not be interested with the gifts, the power,
Be interested with the giver of the gifts, mga kaigsunan. Ang tighatag sa mga gasa, siya dapat ang atong duulan. Ang atong interest dapat naa sa iya. Dili sa mga gitawag nato nga mga gasa. It is only approximate, no? Union with God. The absolute union with God is to be one with Him, nga mahiusa kita, diha kita kaniya, uban in totality with all our being, regardless kung walay mga gifts, no? Like Father Chad Reperger, gipangutana siya, na ba kay mga gift? Wala siya gift. He is an exorcist. So klaro sa iya how the demon deceive us. Munang kung doon gani miraculous extraordinary event nga mo contrast siya sa activity sa simbahan, labi na gyud sa Santos nga misa. If any extraordinary event that will move us away from the Eucharist, away from the Mass, indicator na nga dili na siya gikan sa Ginoo. Kaya ang miracle gikan sa Ginoo, move sa tao paingon sa Santos nga misa. Mupaduol sa tao paingon sa Eucharistia. Kung mupalayo gani ang tao sa Eucharistia, mutalikod ginita sa Eucharistia, tungod kay dito tani atubang sa adlaw, kana indicator nga dili iyas Ginoo ni, or basig walay miracle diha, ato lang hunahuna. Ang importante nga mahiduol kita sa Ginoo o maka-experience kita diha sa iyang gugma. Ato kining gisulti makigsuonan tungod kay mo kini ang panudlo sa atong simbahan nga Katoliko. Kung daw na yung mga mugawas diya nga mga naong sa ato Ginoo sa punuan sa kahoy, punuan baka sa saging o uban pa, unya mahilayo ka na hinuon sa Santos nga misa, kana indicator is not coming from God. Pero kung nagani mga extraordinary nga mga event, unya maduol ka sa Santos nga misa, maduol ka simbahan, kana usa ka maayong aksyon. Kung wala pa declaration ng simbahan, dili ka na tinuod, you can continue believing as long as it makes you closer to God. Wala siya problema. Pero kung mag-roll out ng simbahan, may mo nag-declaration nga dili ka na tinuod, then show your obedience to the church, because the church is truly and really coming from God without any contest. Dito tampasilong sa simbahan makigsuonan. Ayaw anang extraordinary event. Kaya wala pa man na masiguro kung gikan ba na sa Ginoo. Labi na gyud kumayon ang simbahan nga kana dili siya tinuod. Kaya naman tayo nahibalaan, nadungog na, nabalita na sa radyo, naghilak daw ang Santo Niño, gidala na sa kapilya, daghan na kay mga tao nagtipok, pahid-pahid na og panyo. Pagkatataon, niabot ang tag-iya, gikuha ang Santo Niño. So manang nung gikuha, dili ako nang gikuha kay nagubot ang mga tao, ang akong apo nagbutang og pintilpin nga pula sa mata sa Santo Niño. You see? Now, karon kung nahinaya ka na ang iyong obedience simbahan, dili ka mosunod. You are deceived. No, you are deceived. Abi nimo nga tinuod ni nga panghitabo. Abi nimo nga this thing comes from God. Pero dili di ay. So muna makigsuonan nga we need to show our obedience to the church. Kaya ang simbahan mo nag-guide kanato, no? Nasa Malakay chapter 2 verse 7. Kaya atong mga pari, mga obispo, sila atong angayan duulan. If we need to consult if this thing comes from God or not, we need to consult our church authorities and experts mahitungod niini mga butang para dili ta mapapag. Kaya ang demonyo po, muliyo po siya, no? Muliyo po siya. Nangita po siya pamaaging iyatang ma-deceive palayo sa Ginoo. Ang importante nga hinumduman to payo, we are called by God to be one with Him. Okay? It is the desire of God that we will become one with Him and Him alone. Muna we have to deny ourselves, deny any attachments nga naa sa ato para nga ma-purify ni o mahiduol kita sa atong Ginoo. Kini ang pinaka-importante nga mga butang. Kaya sa hay madisiban ta. So muna mga mystical saints, no wonder like St. Faustina o St. Pio, no? Grabe gid ang scrutiny sa ilang mga experiences, do tingkay pag-ay kay dili pud pwedeng nga masayop ang simbahan. Kaya kung madeklara ang usa ka santos nga usa ka mystical saint ang sayop di ay at stake, delikado po, no, ang simbahan niya na mabutang ta sa humiliation yan tong ora. Ang simbahan maniguro po 100% dapat klaro na kining usa ka tawo ang iyang experience usa bagid siya ka santos. Mo nang una ang mga santos, mga tawo ni sila, mga ordinaryo, nitubag sa tawag sa Ginoo,
ni cooperate sa grasya sa Ginoo to become holy hangtod sa ilang kamatayon. Kung sa diyang namatay sila, doon na celebration nga nahitabo dito sa Harian sa langit. We join here on earth, pinaagi sa atong pagsaulog dinhi sa mga kapistahan, and then ang mga santos nga to sa langit kanunay pud nga gatabang kanato pinangis sa mga pag-ampo ug kita pud nga mga tawo angayan nga magpaubos atong kagalingon o musangpit sa mga santos nga kaigsunan. Kaya mga santos nga tanan nasa lay mga miracles nga i-perform pinagi sa paghangyo sa mga intercessions kanila, ug at the same time kita pud nga mga Katoliko, we are one with them, we are one community with them. O angayan pud nga mudangop kita kanila makigsuonan, muhangyo kita kanila. And these things very biblical from the early Christians since Saint Ephraim, uban ng mga santo, Saint Irenaeus, Saint Clement, klaro kay sa ilang experience nga mosangpit sila sa mga santos and they believe nga inigkamatay nila ng mga early Christians kini, mga church fathers, inigkamatay nila dool sila sa mercy seat sa Ginoo ug mutabang usab kani sila kanatong tanan nga mga buhi diha sa pag-ampo. Makigsunan, hinaot nga doon na kamoy natun-an pag-ayo. Ano yung atong segment karon, no? Uban ni diya sa kampana ang tingog sa Kamingawan, atong director si Monsignor Elmer Bakahin. O doon na pa tayo mga incoming nga mga videos may tungkol ini. Tungkol tinguha nato nga mapakuyan na pag-ayo ang pagtulon ang simbahan kung unsa gyud ang gitulo sa atong simbahan. Manigyon ni St. Ignatius of Loyola, one mind with the church. Ang atong nauna, ang atong kasing-kasing, atong pagkakita, dapat nahiusa sa atong simbahan. It makes sense of being a Catholic. Niyan ang tungora, nahimutang usa ka, tinuod yun nga Katoliko. Essentially, o kini mga butanga mo ni atong puyan. Ang kinabuhi sa pagkatoliko magigsunan based sa doctrine, o kini mga doctrines nato kung ato ning puyan, it will become a style of living dili sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi mo na energy nga gahatag sa ato pag-ayo. Kung kitang tanan magigsunan, we are always one with the Lord. Katapusan magigsunan ako manamilit kaninyo uban sa atong kauban sa Biblical Apostolate sa Archdiocese sa Cagayan de Oro, sa atong director si Father Robert Roy Impaho, o yung sa itong kauban sa Confraternity of the New Apologetics o sa kakahupungan ng ilalom sa Episcopal Commission on the Biblical Apostolate, sa ito sa mga kauban sa kampana sa Tingog Kamingawan, uban usab ni Monsignor Elmer Abakahin ang atong director, o ginusab sa atong tanan kamadrihan o kaparian, o sa atong Archbishop Jose Cabantan, o sa atong pagsaulog sa atong simbahan Katoliko there sa Archdiocese, ay binigid sa incoming 2033 no, sa siyam katuig na pagpangandam alang sa atong pagpuyo isip tinuod ng mga Katoliko with the spirit of synodality. Kini na lamang si Brad Cliff kalimutan mingon, ang Ginoo kanunay unta nga manalangin kanatong tanan, ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Amen.